Mag-upgrade sa ta sa itong RAM Kingston. Nara sa slot, sir. Nice slot, no? Okay. How? Pinidri. Gamang. Sige, kaya po Ko, no? I-upgrade mo, sir? Pinanta ko lagi. Nasa na RAM. Mag-upgrade sa program. 32 GB. Di mo na ka 16? Doon din na kay Luka AJ? 16. Luka 16. Doon rin kay AJ mo ipuli. O yung itang-tang, sir? Lagi ako na ibalik. Oh, mahal yung sunod lang. Mahal ni sir na. Samsung pag yun ni. Oh, original na, sir. Samsung. Iyan ang Pacer. Puli lang din balik. Pre, dira pre. Ano yung pre? Ano yung pre? Previous nga adapter. Yung additional hard sir? Memory? Oh, storage? Wala gini kuan sir. Ang usa, wala? Wala man na sir. Naging ng Lenovo, sir. Usaray lang kuan sa. Kita sa kuwan. Nga marang bayad sir. Asa? Lain po bayad sa storage. Oh, lahat sad. Lahi sa diay. Oh, ikaw. Para mausa na lang, sir. Kuhan di ka kuhan. Inda 3. Ha? Gimme 3. Katong latest. So nag-upgrade ta no. Atong gilisdan ng Samsung 8GB bali 16GB to Kingston 16 32GB. So mao ni ang sud sa Lenovo Legion. So mag-add sa ta og 1TB SSD para 2TB na.